Mayor Florencio Doc Boy Flores Jr. sa Malaybalay City, Bukidnon namatay na tungod sa komplikasyon sa COVID-19 sa edad nga 72. Ano yung report ni Cyril Chavez? Usa ka motorcade ang gipahigayon aron malibot ang abo ni Mayor Florencio Doc Boy Flores Jr. sa Malaybalay City human kini namatay adlawng Huwebes tungod sa komplikasyon sa COVID-19 sa edad nga 72 anyos. Human sa motorcade, gibutang ang iyang abo sa Bukso Gym alang sa public viewing hantod petsa 20 dayon dalahon sa nagkadaiyang barangay. Pinaagi sa official social media account sa mayor, gianunsyo sa iyang banay og suod nga higala ang pagkamatay sa mayor alas 4:59 sa hapon sa ospital sa Cagayan de Oro City. Unang nagpositibo ang mayor niadtong January 27 ug naka-recover niadtong Pebrero 2. Nagpositibo kini pagbalik niadtong Pebrero 7 ug didto na nagkakomplikasyon. Samtang milingkod na karon isip City Mayor ang kasamtangang Vice Mayor sa Malaybalay nga si J. Warren Pabillaran. Nagpagawas sab gilayon siya og mando nga ibutang sa half staff ang watawad sa matag government office ug barangay local government unit sa syudad isip pahisubo ug paghinumdom sa mipanaw nga opisyal. Si Flores unang nahimong mayor niadtong tuig 2001. Milingkod isip congressman sa ikaduhang distrito sa Bukidnon niadtong tuig 2010 hangtod 2019. Nahimong mayor pagbalik niadtong 2019 ug nagpapili na sab pagka-mayor sa umaabot nga eleksyon. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.